Nalagi na may bata kita ko sa mong system, ma'am. Pero niya rap pwede ba unya ka nagsimba ba rin? Kabalo ka nga sa imong motor gipangalan wala. Wala. Iyasam na mo ng motora. Oh, so dapat kamo na itigbayad ani ha. Pagkuha primero dili mo ang pangalan. Unya kay gi-assume man nimo so bali ikaw na dapat ang tigbayad. Kay ikaw may nag-assume. Karon pa man mo. Karon lang pud mi gipaado sa mong dako sir, sa mong head. Sabi sa'yo pa na ako ka. Ani sir ha, pangutanon te ka ha. Paminaw sa. Oh, sige maminaw ko. Kapila ko dito sa kumpanya. Oo. Kaupat ko niya to sa kumpanya, sa computer, wala ang ngalan dito na ni Silo siya. Ano sa mana? Amigos Flower Shop, delivering happiness. Ay, tay may to. Aga mo di ay ni. Nakay gikuha nga motor sa Wala mo Ha? si Silo siya man. pero sa imo lagi na pangalan tay. Pagka nagbulan ma'am nga wala na bayaran. Nalagi na may bata kita ko sa mong system ma'am. Kung saan tuigan ng nagkuha ng motora na? Unsa na ang tuigan yung gikuha na sir? Kamu may Magkuha na. ha? Ida ka Silo siya. Si Lucia. Kisa man na si Lucia. Oh my God. Asa man na siya ron ma'am? Pero niya rap pwede ba unya ka nagsimba ba rin? Okay lang nga po sir. Ito ng Dalion lang. Dalion lang man nato sir. Kabalo ka nga sa imong motor gipangalan wala. Sa imong man gud nakapangalan sir. Ha? Iyasam na mo ng motora. Oh, so dapat kamo na itigbayad Pagkuha primero dili mo ang pangalan. Unya kay gi-assume man nimo so bali dili gyapon imong pangalan pero ikaw na dapat ang tigbayad. So ikaw may nag-assume. Ikaw naman nagdala sa motor. Karon pa man mo. Karon lang pud mi gipaado sir sa mong head. Sabi sa'yo pa na ako ka. Ani sir ha, pangutanon te ka ha. Paminaw sa. Sige maminaw. Kapila ko dito sa kumpanya. Oo. Kaupat ko niya ito sa kumpanya, sa computer, wala ang ngalan dito na ni Silo siya. So tapos Ano nung sa mana? ani nakay bulan nga wala na bayaran o bayad ka tanan. Isa may tigbayad aning motor nimo, ikaw mismo. Yung mga resibo na diha, ikaw nimo. Pila na kasi ito. 2014, Oo. 23 na karon. So ano yung daw sir, katong mga resibo ta imo tatong gitaguan. So napod mi ipakita sa imo sa napod mi pruwiba ha. Di masyur na mo na sala siguro. Ani na lang nako ipatanaw sa imo nga resibo, okay lang sa imo ha. Di na natin nga tayo pa na. Nalang sa ko ipakita sa imo sir, tanawa lang sa okay lang sa imo ha. Okay lang ikaw mo open sir. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat agad. Surprise! Happy birthday, sir! So, sir, before mi magsugod, magpaila-ila sa Daimi, kami di ay ang Amigos Flower Shop. So, nami diri karon sir, para ihatod din sa pesa para sa imong birthday. So, kay birthday man nimo, sir, kantahan ka no pag-usap og happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So, happy birthday sir. Wish usa tapos tayo pa ang kandila. Una sa tanan. Salamat sa Diyos. Na kitagaan ko ani. Na naabot pag-yod ang akong birthday sa January 15. Wish na ko sir. Punta. Napailaing higayon na kaming pamilya magkatapos. Salamat sa ninyo sir. Bilang bigla ko ninyo eh. Parang ano, parang wala ko sa mood ngayon. Parang masaya. Kandila. Okay. Happy birthday sir. So,
kinsa man gito mong duda nga nagsugo sa muha nga abig embargo imong motor. Murag ako babae. Murag imong babae. Asa da imong murag babae ron? Basi nasa sulod siguro, sir. Naman siguro. Hinala ra nimo. Sumayo untag nasa sulod no. Kay para magkauban na mo. So nasa mensahe sir ha para sa imuha, may balaan nimo kinsa siya karon. Ano ang mensahe sir? Sa among amahan nga dili namo pwede ikambyo kang bisan kinsa. Daghan kaayong salamat sa inyong duha ni mama nga kamo among nahimong ginikanan. Salamat sa pag-atiman nimo sukad sa gagmay pa mi. Unta sa imong natawhan karon, nagmalipayon ka. Mahal kaayo kanamo pa kamong duha ni mama o imong tanang mga anak. Ang lakay. Nilakwan. Bibiya. Kalagan lang pag Ginoo kayo. Ay, tigulang. Pasalamat ko na ko sa mga anak kami sa wala ko na sayag karong adlaw ngayon ani. Salamat ko na nag-iusap sila. Alag kayo mong birthday. Salamat. Okay ma'am, salamat. Ikaw ma, happy birthday pa. Gabayan niya po sa Ginoo. Taas pang katuligan niya makauban ka na. Oh, salamat. Salamat kay Ginoo. Makauban ka na mo karong adlaw. Padayon sa atong kuwan. Padayon sa pagpangalaga tong mga happy birthday. Okay ma'am, salamat. Ano ba? Ikaw din. Ede. Happy birthday. Happy birthday, Lolo. So sir, kabalo naman ka no og kinsa nag-surprise sa imo no? Napa siya isa ka regalo para sa imuha ha. Paon sa kong kauban nasa sulod sa van kay di man maigo sa likod good. So sir, mo na ang regalo. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Hallelujah. Nabuhay ka! So sir, lahi ra gid ning kuan sir no. Pitik sa dugo ba no? Kay mainan gid ba nga naa ang anak diri sa sulod. So ma'am, masig na ba kay kadungag nga message para sa imong amahan? Una sa talan, happy 66th birthday sa aking papa. Salamat sa inyong pag-ampo sa ako dito ka sa layo. Salamat nga nakauli kong buhi. Nagakusta mo karon. Ug unta daghan pang tuig nga mabot sa imong kinabuhi pa kamong duha ni mama. Basta mauna ni timanin ninyo. Kami tanong managsuon, love kaayo mo na mo. Walay laking ginikanan nga pwede mo puli sa inyo ang amo lang. Salamat. Okay ma'am, salamat. Sir, happy birthday pag-usap. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama
Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprangka nila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe ka bungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doon